Maayong buntag mga kaigsunan. Welcome sa atong channel God's Vision TV. Nindot kayo ang sayo nga kabuntagon. Kita nimong kanindot sa langit mga kaigsunan. Ug usa ka milagro sa matag adlaw nga kita makasinati sa kabuntagon. Pasalamat as Ginoo nga buhi ta. Kalaygon ang Dios. Ako magadaasik kanimo ini nga sayo nga kabuntagon nga pasalamatan nato ang Dios sa bagong adlaw, sa milagros kinabuhi. Angayan ta nga magpasalamat sa Dios. Ug ang Dios takos gayud siya nga atong daygon ug pasalamatan. Igsoon higala ayaw gayud kalimti ang pagpasalamat, ang pagdaig sa Dios. Tungod kay maunay gitingwa sa Dios sa tao, ng tao muday kaniya, mupasalamat kaniya. Ang kinabuhi nga gihatag kanato makaigsunan, walay bahandi nga ikabugti nimo niini. Gasa lamang ni sa Dios. Gipialan lamang kitas Ginoo ani ang kinabuhi. Busa pasalamati siya ug daygo siya ug simbaha siya. Angayan ang Dios sa mga pagsimba. Igsoon igalan ini nga adlaw karon, ako deklarar kanimo nga ang Dios makig-uban kanimo, maghatag kaalam sa imong mga desisyon, maghatag kalampusan sa tanan nimong transaksyon, maghatag og special favor ini kabuntagon. Ikaw do na bay mga kabalakag, kahadlok, mga kabugaton ug problema sa imong gihambing karon. Ang atong deklarasyon sa ngalan sa Ginoo nga ang Dios maghatag nimo kadaugan karon, kaayuhan, provision, pagtubag sa iyong pagpanginanglan. Busa igsoon higala ayaw kagool, ayaw pagtalaw sa mga pagsulay at ubanga ang mga pagsulay sa kinabuhi. Ang Dios nagsaad nga di sa kayud mobiya kanato, dili gid sa mutalikod kanato. But ang Dios nga ma-establish ang imong pagtuo diya kaniya. Busa sukli ang tanang hagit sa kinabuhi, pinaagi sa iyang gamhanang pangalan, pinaagi sa grasya sa Dios, sampita iyang ngalan. Ang Bible nagsulti, bulahan silang nagtawag siyang ngalan. Busa igsuon unsa man nga klase nga imong yatubang karon, igo na nga pangalan na Jesus mo'y imong hinigiban nga muhatag kanimo kadaugan. Busa higala nini nga sa iyo kabuntagon, sugdi ang imong adlaw uban kaniya. Ayaw katalaw, ayaw kahadlok, ayaw ka-discourage. Kay buhi ang Dios, patirud-anon siya. Gipangga kanya pag-ayo. Naa siya'y mga plano kanato nga nindot kaayo. Busa, i-cooperate ang imong kinabuhi diya sa plano sa Ginoo. Naamang kay plano pero mas nindot ang plano sa Ginoo. Importante mo salig kanya. Ibutang imong kumpiyansa sa Dios. Ibutang imong pagsalig sa Dios. Ako makalaom kanimo sa ngalan sa Ginoo na di ka mapakyas diha sa gugma sa Ginoo. Kay siya nga Ginoo buutan ug matinud-anon. Kung nakita niya ang tanan sa imong kasing-kasing, mutubag siya sa atong mga pag-ampo. Sa igsoon ni gala, ako moingon kanimo nagimahal ka pag-ayo sa Ginoo. Ay ko ng Dios, mayong adlaw. Bye-bye.